Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kano sa man mo klaro sulti ang mga bata nga madayon gagag panarbaho sa layo. Kuan kining Unsa may imong buhaton kung dili gid sila musugot ka manarbaho ka sa layo. Unsaon man nimo sila sa pagpasapot? Unsaon man, Francine? Francine? Nagdahom ra pa sila nga dili ka na mo dayon sa pagpalayo na mo. nabangi ko dai ko rin sa pagpasabot nila. Kaya wala ko masayon. Ano saan ako sila sa pagpasabot? Wala. Francine? Dai ko rin. Dai. Wala siya motubag. Nakatuhog na siya. Diyos ko. Ikaw rin makatabang na ako, Ginoo. Ikaw ra. Atagi ko sa kaligon. Maluoy ka, Diyos ko. Tabangi ko nga makapasabot sa akong mga anak. Maluoy ka. Kisayod kang para ra kini sa akong pamilya. Sa among mga anak. Sa ilag kaugmaon. Nagtuo si Francine nga nakatuog na ko. Apan wa siya pahibaw ka nagpadiid ra ko diya. Bisan gipawong na niya ang suka ug dili ko siya makita. Apan tungod sa kamingaw na sa kagabiyon. Nabati ko ang hinay niyang paghimos. Ug klaro kayo nakilak siya. Mibangon siya. Francine? Asa ka man, nga mibangon man ka. Sorry nga. Natandog ikaw sa akong pagbangon. Nagmata ka noon. Wa pa ko makatug. Nagpamati lang ko nimo. Kadiyo to na. Asa man ka? Sugo sa lawas. Ubananta ka. Kay tuwara ba sa gawas ang pansayan? Ayaw. Dini ka lang. Kadiyo ko. Mubalik rin ko. Ano bang naghilak man ka? Ha? Nagkilak? Wa magod. Wa. Ayaw paglimod. Nabati na ako ang imong Francine. Naibaw kong pasangil lang tong iya nga magtupag sa suko sa lawas. Francine. Diyos ko, maluoy ka. Tagi ko kalingon. Tabangi ko nga makaya na ako kinitanan. Tabangi ko. Oh. Ingon ka nga mo atukas pansayan. Ni akra manaki din sa lingkuranan sa kawas. Anong bibangon man ka? Francine.
Francine, Di ka kusog ko ni paghugot kayo. mahimo bang dili ka lang mula husog diya na mo, Sing? Mahimo ba? Pekoy. Anong suka mo kada? Yusikan na ni mong bino ang mahal ka na. Sorry, dong. Hindi na ako makayo. Oh, punga na kayo. Abat, wag kong urong. Ayun ako. Tog na ko dong. Usay mo laylo. Usay mo tog. Suntok ko mga garap. Maginom pa ta. Way laylo. Hindi na lagi na ko. Kaya dong. Ay. Tikoy nga palibot. Hindi na mapugngan. Sorry dong. Ayaw pagbarog, lingkod. Ayaw, gunit dong. Ayaw, pungin. Mamatay na ko hapit to. Mga kalabat ako. Punan ba sa akong tiyan nga. Nakaayaw. Sige mo kung akong sinugagod. Dili. Dili. Puno na. Balik og lingkod ron di taga iyog na nisteris. Lingkod. Pero dong, hubog nga man ka. Matuang nata. Hubog ba? Takam lang ka? Ikay hubog di ako. Sweet sapit naman ka na musturya. Usay supid-sapid. Ha? Tagay. Eh. Wana. Naumod gani ko. Lunggo na mo. Bagay niya. Oh. Tugo ba? Baby, gunit. Gunit kay palikoron. Tingnan mo, balik sa kulan. Ay, gugunit eh. Wapag ko mahubog. Kaya rin akong mubarog. Tanawa. Nawa. Subog na kaya ko doon. Ikaw lagi hubog. Di ako. Nawa, mukabarog ko. Si. Hindi. Agay. Sigyod. Suka mo na po ka. Di kumidyan na ganit. Gunit ako eh. Ang gunit ng anak ko. Di makakahubog no. Bugat man ni barog. Bugat barog. Bugat. Si? Sipa karon na. Taro nga bugalo kada. Ulo kong bugal. Bebe. Gunit na muna mo dong. Matawag na magaga. Ano lang igdasaw banrigo. Dang nga tadi. Ida. Kanang paigdaon dong. Di mong ko si Corina nga sawang prosek. Uy, buwang! Badunggan nga mga kauban mo dinis bayap. Ay, takak. Takal ito yawid na na. Pwede ka silang kadungog sa tungok. Sulti ka diya. Basta mo natutong sa buta. Ayaw yung patakag bukas mong baba nga naibog kong Corina nga asawa ni Pranseng. Ay, yung saba. Kaya bapatay na yung kang apyuta ka. Kang tapyoka na. Tapioca. Apyot mo na koy. Dili tapioca. Makaon mo na. Priya. Ang apyot makaon. Di ba tapyoka? Gugoy. Si Gugoy. Ako naman ay makaon. Hubungo na yan ko dong. Unya na magstorya. Oy! Storya taron kon. Mawasa na taron. Mga storya tang tinuod. Ani oy! Uway tayo. Kalabas ko mo.
Kasuwaw sayag. Saan ulit rasa? Nga gurilo. Uy, ilas Diyos pasado naman di ay. Mauding hayag na kayo. Ang gapong ko, nasubrahan sa mong kinom ni Apyot gabi eh. Mata na eh, kadong gringe. Oh, Pyot. Kaya kong kape, kay labat yung mo. Salan ko yung solte ni mo, no? Huwag kang kadungog, matol ko kutaway kong kape, kay labat ka na kong oh. Resulta lagi yun. Kung sa'yo mo resulta lagi yun? Wala doon. Wala ko mag-ingon ko. Pagtaro nga, Pyot ha. Para ba tamahuman si mong saan ako? Nga? Uy! Salan kong sala, ano? Sumani mo. Salan kong sumalan ako dong. Wala mong ko na himdumang nakasala ko ni mo dong. Ayaw jugog palagot ha, Pyot ha. Ayaw jugog palagot ha. Wala pa rin ka maglago dong. Ngumita sa mga natingog ni mo. Pyot! Kailan nahuwasan na gede kang kahubog dong, no? Kaya nakaila na mga anak ko. Tapyok ka magwing tawag ni mo gabi. Usa man, Pyot. Magsigil lang kang storyada. Di ko ni mo kutawag kape. Kutawag na kay. Ngarugong dili ko. Ay, kakadiyo ka. Oh, may nagdoorbell. Tawasag kin sa... Tawag ka dito. Basig ang imo na sa suon na higala dong. Si Francine. Basig usay tuyo, ana dong. Sa... And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!